I know I may be young, Sana all. but Kalami. Grabe dyan itong pilibot karon ba? Di dyan magkumpiyansa. Dagan na kay kawatan. Mga ripis. Bisa kung saan nga mga krimin. Hadlog na kayo. Asa naman to? Tinimutan ako ani. Pre, mayong buntag. Uy, kay buntag pre. Taga diri ra ka? Oo, taga diri ako. Nga naman. Uy, nakoy pangutanan nimo. Kakita ka ni niya? Murag wala mo kay Ilana. Murag diri na taga diri. Wala ka kita ni niya? Wala kay Ilana. Maayo. Kanang walay mga kuandre, walay mga tanod nagabantay-bantay dire. Wala man. Sige. Sige, pare, salamat kay pre ha. Mo unan ako. Salamat ha. Salamat. Yan ang mutahan naman sa kuwang nabay tanod wala diri. Hala, may nangawat. Ako ning dakpon bi. Kini kami tag-iya ako na nagkuha ng motor. Kuha ka niya. Hoy! Hala, patay! Hoy! Kung sa'yo buhatan mo dali. Kuha na mo no. Iya, ako ang maling motor. Napakay patabon-tabo no? I know I may be young, Sana all. but Kalami. Sorry ah. Hoy! Ano na purong-purong man ka nga imo magkaning motor? Actually, sa kuha dyan yung kuya. Takas lang tanan ko baka mag-gimmick me. Kabalo ka nga daghang kay kawatan karon. Ayaw magkumpiyansa. Babae ra biyan ka. Saan siya nagkayo ya? Nya biyaan sa takaya. Sige. Have a nice ride. Alang. Mapahan niya, uy. Nakalimot pa jud ko. Wala jud ko kangayon sa iyang pangalan, bay. No. Oh, ito ganina, oh. Wala nga diya pagkakitaan niyang gipangita niya. Pre, kanang nakita lang ni mo niya akong kung sa imo ganina ako siglibot-libot yung pork bag pero wala dyan ako nakitaan. Oh, nakita na ko na. Siksigan kayo, no. Wala ko kapangay pangalan niya. Mao ba? Maayo. Unya, asa naman siya karon pre? Wala na. Nilakaw na. Nagmotor naman ganito. Kasayang nga ni kayo, no. Wala ko kapangay pangalan niya. Ngano day, pre? Yung sa ituyo naman siya, day, pre. Kasi ba pangita niya? Wala ka kabalo pre? Wala gani ko kabalo, no. Ngano day? Kawatan to. Ha? Kawatan to? Kawatan to. Kalawgaw. Pero okay lang. Okay lang nga nakalakaw. Ha? Nga naman? Okay lang nga. Wala to ni mo gipungan kay kauban man me.